Mayong adlaw, naharang ug nakumpiska sa Davao Oriental ang kinarton ng mga sigarilyo nga walay dokumento. Kiniatol sa operasyon sa Naval Forces Eastern Mindanao, kauban ang 66th Infantry Battalion sa Philippine Army ug ang Bureau of Internal Revenue 19 netong Setyembre 4 ning tuiga. Gilangkuban kini sa 1,106 ka master cases sa undocumented cigarettes nga gibara-bara ang mubalor og 27.5 million pesos ang street value. Gituohang gismuggle sa illegal nga pamaagi among mga sigarilyo nga nakit-an sulod sa duha ka wing vans nga nakasakay sa usa ka bangka sa kadagatang sakop sa Davao Oriental. Gidala na kini sa Naval Station Felix Apolinario alang sa accounting ug documentation. Una kini gidala sa BIR 19 warehouse alang sa tukmang disposisyon. Nagsugod na sa pagbiyahe ang eroplanong muservisyo sa mga air passenger gikan Cebu paingon sa Zamboanga hangtod na sa Hulusulu ug vice versa. Gikumpirma sa Civil Aviation Authority of the Philippines kung kaap ang pagtugpa sa inaugural flight sa usa ka airline company sa Zamboanga International Airport adlaw nga Martes, Setyembre 10 ning tuiga. Dungan sab nga gihimo ang traditional nga water cannon salute. Ang mong aircraft dunay kapasidad nga 72 ka pasahero. Gilauman nga pinaagi sa mong flight, mas mapalambo pa ang connectivity ingon man aron nga mas mapadali ang biyahe sa mga air travelers sa naisgutang mga lugar. Matag Martes ug Sabado ang operasyon niini. Ug mo kadto ang mga nag-unang balita dinhi sa PTV Davao. Ako si Jay Lagang para sa Pambansang TV sa Bagong, Pilipinas.